Hi guys, good evening everyone. So magbasa ta karon no sa Word of God na tumatagabi sa Jeremias kapitulo 51 bersikulo 50 to 52. Ang title niini ay gisulti sa Dios ngadto sa mga Hudiyo didto sa Babylonia. Giingnan sa Ginoo ang iyang katawhan nga naa sa Babylonia, nakikyas na kamo sa kamatayon. Busa lakaw kamo sa walay langan, bisag layo kamo sa inyong puloy-an. Itumong ang inyong hunahuna nga ri kanako og handom kanunay ang Jerusalem. Nag-ingon kamo gitamay o gipakaulawan kami ug wala na kami mahimo. Kay mga langyaw naman maoy magdumala, mga balaang dapit sulod sa templo. Busa ako nag-ingon nga inilaglag ko na sa mga Diyos-Diyos sa Babylonia ang mga samaran magulo sa tibuok kayutaan. Bisan kung makasaka pa sa langit ang Babylonia og didto magtukod siya kuta. Padalaan kung gihapon siya mga tao nga malungpag kaniya, ako ang Ginoo mao nagsulti kaniya. So nindot kaayo mga igsuon no ang pulong karon nga for short nga tuhuan nato siya sa tibuok natong kinabuhi ug ato siya handumon hunahon handumon nato kanunay nga naara siya sa ato ang tupad para tabangan ta sa atong gusto nga atong pangayoon sa iya iyang ikahatag mo sa mga igsuon salig lang kaniya kanunay salig ug ampo lang kanunay. Daghang salamat mayong gabi. Thank you Lord.